Welcome to my vlog. We're going to Mary's Garden today because we're having a prenup. Oh my god. Welcome to Team Positive. Inyo ha, oh. Pwede na dere package na dyan amo ah. Dugo. Init kaayo guys. Ay, wala. Yun sa salakyan. Malit sa dito. Wala na, init! Pasi mo na. Mukhaon me. Kusik-kusik sa anak. Utang kain. Wala. Mauni gipang gutom. Ito ang sponsor. Magabot dito kay makaon ang lalo. Ang sponsor. Tubig! Thank you kay Sir Adi. Isa mong mga pasalubong, Sir Adi. Kapabulaw na ba ba exulot, sir? Para Miss Paningkamot, madam. Kanda, paningkamot. Tawon si madam. Oo. Gutom kayo na mi. Kay grabe kayo. Mga alas 2 paminggamat ha. Wakay na picture. Analo, featuring Union Town Square. Wilmera Jones. Fresh from Palinpinon by Wilmer. Alam mo ba? Kayo. Basta namin. Ay, grabe, uy. Ulan og init, mabuhi. Muna guys, lisod kayo guys. Muna ang kinsa tong wala naka-subscribe, like and share sa amon channel. So, you have to. Nabasa mig ulan. Kay ulan kay diri oh. Nabasa na ba ito? Ikan sain. Nabasa na bang kanan? Dali ra ko. Ya. Ay. Lain na po ning akuan. Lain na po ning portion. Gahapon init portion man to. So karon ulan portion na pan. Aray ko. Oh, manang lahi-lahi ang design dili pod. Sige na lang ga. Init. So ulan na pod ni. Kaya sa sunburn kay sunburn. Kaya ra kay kamal sa tong isa ra gahapon kay gapakutot gutawon siya sa amo. So ayan. Nausap na dayang ngalan. Our Lady Garden. Mo day nga wala ko sila kabalog asa ron. Hoy, ano pato? Pero balon. No! Ay problema. Ulan. Ay, isa pandibak. Isa pandibak kay. Malimot akong edit niya, nalibak dito. Atay ra! Sama ni guys. Mag-subscribe, like, and share mo sa among wedding prenup. It's raining. Thursday gani. Thursday. O, ano sa kabalos adlaw. So, muna kahimtang sa... It's raining.
Ano kahimtang sa amo ang kuan? Climate change. Prenup. So mani behind the scene. Matay madalos-os ha alisod pod. Medyo lagsik ka diya. Taas pa. Wala ka. Uy, padol na to. Harang madungog ng tabi. Hello vlogs, welcome to my guys. So mo nilang kahimtang dire. Arte-arte pa mo ang mga ebidensya na. Hago-hago ba mig abipador eh. Prenup session. So we are done. Klaro kayo kung mga sunog. Mga itong ka. Hi guys! Welcome to my vlog. Isang nagkalisod mo vlog yun. Ay, ikaw na bilang vlogger yun. Hi! Welcome to my vlog. Pa-subscribe, like, and share guys sa akong channel. Para sa ayuda, kayuhan, o gunsa pa. Pamugas. So, ano yung mga trabaho guys? Mananong init. Mananumig, masasagalan. Mananong tayo doon, hanap na. Tapos na natin, people. May hapon, mix sa'yo. Ano di ay? Kukari madam. Kamera ma'am, kamera kay. Asa ka ni? Sibog na, sakay diri. Kapupuan sa tao kaya pag iyang ni. Ayaw na tabaso. Oh Hey yes. guys! Hi! My YouTube channel. Di ba lang? Yes, Analu, Auntie Jessica, and of course, Dinky Doo, the young decider of Dumaguete City. Nay, lamang.